Hi guys, good morning. Di ami karon sa balay ni Mother Earth. Unya ang dog ni Mimi nagsali aw haga gyapon siya. Pag makaanha gani ko diri aw haga din na siya. Unsa man to mga sanina o arilo na? Ha? Pag wa na diha kay Ginoo ko plaster pag kay nga napay hangir. Ginoo ko. Nana sila Alshel? Ha? Kasi wala pa. Nada ni si Raymond guys, unsa man ni nagkuan sa makagaba? Ay, palitan mi nimo me. Ambi na ito mi. Mo man nagabaan inggi. Wala. Ha? Wala. Tugas bro niyo. Tugas mo ni. Uy, Ginoo. Unsa man ni Dani Riklan agdugmo na sa kadiha nga udto naman? Unsa inyong sudan Netflix. sa pamahaw? Are si mama pa? Ha? Sila ra ni budog, sila utik uban. Unsa may bilaban imo nang sayna? Kanus sila nagadto karon pa buntag? Sa may inyong kuan dinhi kaganapan Ginoo ko. Anong nagkalat man ni Dani Riluna? Uy, Ginoo ko. Anong di man ni agka? Ha? Unsa inyo sudan di ay? Wala guys, lami kilang sudan. Alam magkaunta no kay wa man ko nagkaon dito sa balay. Ipasiga raw na lang palihog ang suga asa may isaksak anak. Mao nang itlog sa Chinese chicken pa? Oo. Wala di niya gi pusa tanan? Wala niya balik cake yo. Kania? Oo. Pero dili baho. Dili. Hala, sayang nga man. Ngano magkatua? Dala mo gud sa buhan, wala ka disturbo siya ba? Adapit nga abuhan? Di raw. Dani? Oo. Nga ngano ka isturbo man nga. Kapila naman na siya naglumlum nga kuan. Mga kahoy dito. Ha? Di ba sa mga kahoy? Nakuan siguro, natabunan siguro sa kahoy. Maunang wanan niya nabalikan. Lagi pasal ko kita. Hala, sayang nga kaayo guys. Chinese chicken. Ala, napagid sudan. Ala, kaunta eh. Ala, kaunta. Huwag mo ko nagbali-bali dito pag kaun. Ha? Ayaw, ibutang sa yuta mo ha. Ito ana ni Raymond guys. Mukaon sa ta. Okay. Nay, agas Dani, wala. Di na naginig agas Dani. Ngano man. Wala man ko tayo sa house na ko. La, pa kuyaw kay ni Dani pa ho, tan-awa. Gakauyog-uyog. Gibutangan unta ni tuong dito sa kuan ilawom. Ako lagi na tukuhan karo buwan na. Tukuhan ba kay para diha pa bag panagang taog kuan na hugmo na unyag. Nanga tunok sa lansang. Kani Dani gido. Tan-awa lagi ang kato akong ingon sa una nga kuan. Hoy, agoy Ming. Sa man pag wala na kuan Ginoo ko. Kaunta. Ani Dani lang okay, mura maglain itan-awon Dani lang. Iaring saraw ni Dani lang. Tubong ka. Kay ikaw may naa Dani ag-adto ko sa hinguog kay vaccine karon sa itoy. Okay, nagsali na sa yawa siya ho. Namahaw na day mo? Lana sa Ate Mercedes ha? Dato si Mercedes ko na nagdedem kay nagtry ko kanila na konsulat suman. Suman sila. La mga unta guys. Unsa man ni siya? Inununa ni siya? Ha? Inununa ni siya? Ay basic bawg sa iro na. Ay, Minuto mo na mo ang bawg sa iro. bahog sa iro kay na. Kanina lang. Ano pa din? Bahogi si Brownie Riluna? Bawg. Ha? Unsa na inyo gikuha din ni Mon? Dapat apit na dalhon. Bayad. Dito sa payag? Ina, giahak. Abi na ko dito sa pan. Agoy, Ginoo ko nga iring. Managbawg si Brownie kay bulinaw na. Kawatan gyapon ng iring diri di ko ganahan. Malipat rata. Kaon ang isa sa iring guys. Ang saon na lang. Bigyan din nimo. Nalay. Mga unta. Tara na magtumon man kakaon mon. Adirag, adirag. Duwa na ka.
Agsakay sa antimasin ninyo? Ako siya upgrade ko na yung motor. Doon na may adyo tayo. Bawang yung upgrade ko. Gerald din! Wala, kuha ka tiya ako kan sa imha din. Meron ng tiyak, meron sa imha. Ang bayad. Uyo, Abila lang. Dami. Iyo, gisugod ka. Sa baba mo. Ah, dami. Ang pamag na. Asa ka mo ka? Ha? Uyo. Kuha na na natin. Biyan namin agay, biyan namin agay. Biyan agay. Nana sa cellphone. Biyan namin agay, biyan agay. Biyan agay, biyan namin agay. Ha? Agay. Ang dami na pikat bag. Na sige, pagambak. Ano? Ano, wala, dami. Tanawa, dami, ti. Silalong. Wala man. Ha? Wala. Hindi, tutuan ako, nadala ang kwarta. Ay, biskot, nadani di ay, oh. Uyo. Di na may bayad ito. 20? Ay, wala. Uy, bayad. Na okay na na. Hi, tingin po to. Tara, Gerald. Sige na, Gerald. Ay, uban ako na si Raymond o si Gerald. Nagikuliray nga iring. Di aton. Ya, kini style lang iring nga. Lago to ng iring kawatan nga lang maghuwat. Gusto ako kanang iring bitaw nga maghuwat. Naa dyan iring nga maghuwat ra dili maskin pag unsa pa na diha nga sudan dili gid ako anon katong dito ko sa Manila sa iring sa akong friend. Di gid manghilabot. Bilib di ko datong iring. Maskin ibutang pa nimo sa lamisa na Asya. Magpuyo lagi ng iringan na. Pero ang diri mga kawatan man. At itong sa balay kawatan. Puganahan. Mio? Si Mio pa jud kay ngano? Kagabi ang kagahapon nagkaon layo sa kuan katong bring house ni Sir Win. Na may tambok ng ay panit bitaw kay humba man niya. Nay panit niya. Ahong yatag ni Mio mga duha siguro to kagutad. Pagkagabi nagkalibang siya, nagkalibang siya. Ang i-ats kay lain. Nga ako i-obserbahan. Ako i-obserbahan pagkabuntag. Ako siyang ipakaon. Nga. Lahi man na siya kay kung human pakaon dana niya ay din sa magkalibang. Pagkalibang niya kay di na ba ay naaya po'y basa. Naaya po'y basa sa iyang tae. Amo na nga ito eh. Lain siguro na yan sa tungod atong bring house. Nangaon ta. Human ano yan. Rito na dayon ko. Nya. Bahay na pagkarog. Harangon punta kay di pasakay sa bus. Ay nay uban konduktor nga. Dili pasakay. Pero katong niagi. Pero sa nako ato dito kay pasakay man ko. Nga ang ingon lang nga tabuni lang na aha. Pag naana inspektor. Hindi, tingob ang labunan. Nga nung natingob man ang labunan nga. Na ay watching. Kada adlaw, kaan. Way agbuhaton. Muna nga. Ang tabaan niyo. Magsuman ko na sila. Magsuman mo man? Ang dahil sumama naman. Bulanghoy? Ah, mo nagkuha bulanghoy? Ada pe? Amay bulang mo ito bilas ka bangasan? Ang naya bulanghoy dito doon.
Sumakal kaon. Ay, halin mo hatalan sa mong ho. Bukog. Di kay mangawak mo. Dara ho. Yan sa balingon din na may minas. Ya. Na. Mio. Ha? Mio. Wala diha. Laha. Naka dito man na. Sugdan. Ngoog. Primero dito. Kaya wala man diha sa balingwan. Matungnan man nga wala. Excuse me. Nya okay ra pud sa dito sa kuan kay ngano. Naka-monitor sila sa kuan. Kamiyo kay sige mas tan-aw sa video. Mga followers mo pud nako. Karon na kay inom sa tubig. Ginoo ko walay tubig. Sus ginoo ko kani nga. Kadako kay sarip walay tubig. Sa naman taon, oy. Sus ginoo ko. Mah di ko ganahan gid lagi. Ambot na lang guys, ambot na lang. Kanina lang cook eh. Cook na lang ako. Buntag pa nag-cook na ta. Pero kaya tingubo na to nis tubig na po. Karon di mag-abot si Kuan di ay. Alshel? Ha? Karon mag-abot si Alshel? Karon pa siguro maglarga. Ako pa siya kabay di gabi eh. Auto apa sila dito kagabi eh? Bayaran tani atong kuha dari guys. 50. Pila maning kop? Mismo? 25 siguro ni 25. Butan balag 25. 30. 40. 50. Ganyan halin oh. Likayan ang mga bata ipasuludan ng tindahan kay ngano at bata wag sipiyo wag makaon palit sa kog snowber siguro ang snowber tulo 5 so kuha tag snowber tulo may ang mga tinda-tinda ni mother oh na napuno-puno na sad lagi iyang tindahan. Kay nga no naka ang iyang ginansya dato ni Agi kay na usa man sa kuan. Duha lang dani din isa ka kendemen. Kay usay ang magpalit ko sa tindahan tulo 5 man so tulo 5 dari. Tay sa pa ko na kay adto naman ko. Wala ato na din ta guys. Ginuo ko ang basura ni Mother. Nag-iyon ko nga ianam ang basura paggawas. Sus ginuo ko mo lagi nang puhon maka. Higda ko diri puhon na mahawan gining mga. Adto na mi guys. Nya ka mo diri ra mo. Ano si Doy nag-atak-atak. Siya mabili. Atak-atak. Sana. Ato na mi guys. Ano ni Mami Mio? Guys, nihapit ko diri sa ilahan ni Lilin kay magsuot ko daning crooks. Nya na lagi daghan bulanghoy dani boy. Kisa ni tagya bulanghoy boy. Ambot. Ha? Tama. Agoy, ya, boy. Pagkaon di ka sa bulanghoy boy. Uy, Ame naman dani si nag-shopping galing ka. Ha? Nag-shopping galing ka. Bukid pa ko gikan. Ag kuan lagi ko ag pabaksin na pud ko dani sa akong Itoy? anak. Uy. Anak. Emo na anak. Ha? Anak. Itoy. Kapila ba rin yung injectionity? Ha? Kapila ba rin vaksini? Kalima na siya kay 5 in 1 man. Ako na kuan. Wala.
ikaduha pa karon. Ay, wala. Ay, wala man yan, ma. Ay! Pagkahuman na dana vaccine, pwede na na siya pa buhi-buhian. Simuti boy, simuti. Humot boy, Ay, dili. dalo ko lang mo sa ingog, te. Ikalas na niya. Ikaduha pa karon. Ikaduha pa karon. Nagyatan mo balik-balik pa di ka. Balik pa dito. Unsa man karas mama? Kuan, amurag ko kada semana. Ha? Shampoohan ini mo. Gi shampoohan, gi conditioneran, gi pulbusan, Kapumot gi pa kay sa perfuman. Eh, mutambak. Pag itoy na lang mi. Kabalo na nagtambak. Ili sa ta guys. Kay grabe ka igang. I'm sure karon nga. Mura man ang bili. Init kaayo na po dito. Bak na. Wala. Tambak na siya. Pila ka na kabuan, te? Nagduha na tong 14. Duha ka buwan? Ayaw pagawa sa mi kay nay dagan ugaw na nami. Pasudla mi. Kuaboy. Paano tumoy? Kuaboy. Uy, paano? Oh kana. Pangao na ba nagbisong mi nagikulirog. Hapon gani mong bisong ko ron, eh. Hapon ni mong bisong nga gamay ka. Ni mo siya ni pa hindi ka teher. Uy, kita mo. Dito sa anaan na may kuan dito. Animal, Pit kuan. ay, sa katong mga. Yo. Ala pa akon kada na buyan. Mamaak ra ba nag itlog boy? Ang kaon ng tae. Oh, akaw ra tayo na di tayo na. Ano tayo sa? Tayo ni Richmond. Ay ate tadi tayo na ni Richmond. Diyapir. Dayapir. Nagiatot gid siya. Suot sa tarani guys. Okay. Grabe, ikan kayo. O pagani ta nakalakaw, gipaningot na. Agoy, ginuko boy, abli na boy. Kaya mura naman tagi Bartolina na ni boy. Higang kaya. Grabe ka igang kaayo boy. Yo. Igang kaayo. Man akong ilis guys. Diretso na din ta karon. Niyo? Ingani ra ta. Yo. Mag-try ka na lang siguro ko. Kay init kaayo ang motor dito kung dito na ko ibilin sa kuan. Try ka, ganang ka, patugbong. Miyo ay gawas. Ayaw gawas Miyo, ayaw. Nagunsa sila ni mama dito tek sila ni Bebe nag suman. Apoy, ayaw sa di boy. Nagsuman sila? Nagsuman o kaha? Nagsuman. Wa sila nagsuman. Lo sige ikaw na ginuko. Nahadlo ko na kagahapon ging kay ginuko nagpahit-pahit siya sa kwan ba? Tamtax. So, naya, gikaon, diba? Naya, gikumpog, diba? Huy! Yan ang giwa. Kaon na. Hindi ka magpatakag kaon niyo. Uban ka, boy? Boy, uban ka? Sa kuwan. Pabaksinan talay mo. Tupukan ako yung tipot. Apoy, ginuko. Saan yung kaon niyo ba? Miyo, sige na kay prepare na ta kay basi na anay try cab karon. Dana ra na akong motor baby. La buot ra siya patakaran ni siya. Oh. Sige. O dara, Miyo. Dara. Uy. Ali dali. Yo. Cute pa na sa imo, mami.
Mahulog ka ni Amimi. Mahulog ka ni mahulog ka ni. Come here na kay ato na tata. Ato na ta kay ato rata sa karsada mag. Ablisa ni boy, palihog boy. Ato rata sa karsada mag hulat. Ari sa ko geng. Tek. Yeah, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye kuno ingon si Mimi Mio. Bye-bye na. Bye-bye. Giuhaw ka. Nanay try cab guys. Wala tamang-tama kay nanay try cab. Ay painit-init boy. Na. Bye-bye, Mio. Nanay try cab oh. Huy, na. Lagi, dani ra ko sakay try cab. Hi. Akong klase din siya. Si Claudio. Ato ko terminal ha. Ato sa himuog. Kuning pa baksinan. Ay no. Arlene. Balay. Agad, napunta ka ni ha. Gidayapir na ko. Biara ko. Uy, salamat ha. Tignan niya kay. Ato na ta. Balihog ko ha. Salamat. Dili, hinguog mi. Ala timing kay naay pabama. Ang kaning pabama, magpasakay ni sila sa mga ingon ani. Tabok ta Mio. Here na mi guys sa hinguog ni Mio. Shout out to Pabama kay nagpasakay sila sa kang Mio dili bawal sa ilahan nga magpasakay og ingon ani. So karon mabaksin na dayon second vaccine si Leo. Din maura pud sa siguro among sakyan ni Mio pag uli. Hala. Hi, Dam! Hello, good morning, ma'am. Karon ang ano, second vaccine. Dapat naman si Mio. Abot kag pila na sa timbang ani niya. Si Mio. Asa yung card, ma'am? Di ara oh. Pila na siya? 3.05. Nagdako gid siya. So good siya. Bakuna. Bakuna, vaccine na siya. Second vaccine. Ikapila ganito kalima? Kaupan. Kaupan. Ang para sa viral na. Ma'am, sa May 12 election na ba na? 13 na lang kaanihan. Okay ra siya. Oo. Warga maghihapon eh. Sa Porga na siya sa 12. 12, pero election man. Close mo dana. Oo. Ang third vaccine niya kansa. Sa kansa na 19. Ha? 19. Asa na yung pin pa? Okay na siya, wala siya dati. Wala. Ang taib ulit. Kagahapon. Pakaon na ako sa kuan, karni. Basta. Oh, basa yung tae. Karon. Karong buntag, naay sagol gamay. Buo na. O naay buo din, naay gamay. Pero naman. Okay ra siya. Hindi, okay pala isa lang. Mo magipatilaw sa karne, ma'am. Kita na lang karne. Bring house ni kuan Mario. Ala, nagasin. Syagit siya. Naka-bring house di ay. Syagit siya. Oh, kumana naman.
500. Wala yung kuligo, 5 minutes. Sulod sa 5 days, no? O, dili pa kaliguan. Niyo, ako na nang ikabi. Di ala daw. Thank you. Di bali ang sa May 13, yahan deworm. And then sa May 19, ang yahan third vaccine. Kajit lang niyo ha, humana. Magdali-dali ko kay Kuan. Kana ang pabama akong gisakyan niya. Mabalik na. Oh, basin mo balik ra tuas sila. Timing mo na. Kay timing mo lang nako kay okay man sa ila ha. Ang bachelor mo ikuan. Bachelor dili sila mo kuan Bye-bye. pasakay. Salamat, ma'am. Salamat ha. Salamat. Ari nami. Hala, kumana miyo? Sakit? Sakit niyo? Dali mi kuan kay para makasapon pa mi sa pabama. Kay murag mo biyahe na po dayon tua Pakagayan di Uro. Kay para si Mio dili si tahon si Mio. Dagan niyo, dagan. Terminal. Ali, sakit pa. Terminal. Okay. Salamat. Diyan namin ni Mio. Atong i-try guys kung asa na ang pabama. Wala pa. Ambot kung sa oras ka silang mo biyahin. Di man gud magpasakay ang kuan. Pero buto ano? Serious. Wala pa sila'y ali. Ambot lang kung sa oras ka mag-ali ang pabama. Atong sakyan, pabama. Wala pa man. Na. Ang lipunan dili sila magpasakay man. Dili ka kaya buhayo. Nang kulat jud ta sa pabamaan. Kuan, wala na tingkod. Yani rasa bakon. Ang pabama wala pa? Ay pamakyaw. Ha? Pamakyaw. Kato ni abot karon bago wala. Lagi na pagbalik kay pamakyaw to sila. Agipakyaw to sila. Na gipakyaw man di ay Mio. Diskarte ta ani kung unsay atong masakyan karon guys. Bus stop. Ala, kanang pwede magpasin si Yuta kay 500 ako kwarta. Pwede lang. Ay, na ako dali. Abot ang imuha ana. Tapos ra. Dami karon sa kuan Medina Market, diri na kunog ang katong akong gisakyan gikan sa Himuo kay wala man ko kasakay sa lipunan daw sa kuan Bachelor. Nya nagpugos na lang ko sakay para Medina. Then adto mi karon sa kuan bus stop kay base na ay para Talisayan adto. Yeah, si Mio. Stress na kay si Mio guys. Diara Manas, ulit. Manas kung manas. Sa padi. Sunod na to ang TND. Legit sa ha.
Salamat ha. Salamat. Diri ta maghulat sa kyanan paingon sa Talisayan. Ari minimi yung maghulat sa TriCab paingon sa Talisayan kay naa daw kunoy TriCab nga mo kuan diri agi paingon sa Talisayan. So diri mi maghulat.